Espiritu Santo. Amen. Amo lagi itong amahan nagapasalamat usap kami kanino sa makausapan na imo kami gitigom ng hawanan aron pagkamati sa imong mga pulong at pagtulungan nga imong gibilin sa imong santo sa simbahan. Pagluoy kami sa pagkapapusanon aron makinabuhi namo ang imong napadayag nga magkaluwas nga kagbubuan. Kining tanan na magipagsalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mayong gabi inyong tanan. Dila to dugayon karong gabi una ang atong mga tema nga atong ipaambit. Ang atong unang mapamahayag ang mahitungod sa pagbaton o debosyon sa mahal nga Birhen kanatong mga Katoliko. Atong paminawon, pamation, atong suon si Brad Joy Lakang sa Masipang Papak. Salamat kay Edrin, makausang may gabi na itong tanan. Ilabi na gyud sa itong mga kajiiskihan diri sa suba. Kay ang usa sa pagpangataki sa kikaingon ko na sa una aduna 22,190 ka mga sikta ang natukod tibuok kalibutan. Unya ang ilang giatake pagtulunan sa simbahang Katoliko. Na kung di nato matubag ang maong isyu, mahulog na sila'y tinuod o kita'y nasayok. Usa na niya na ang pagtulunan sa itong mahal na inahan. Nga naman sa unang pagsupat nila sa magkaigsuon na itong born again o mga protestante na dili tinuod si Maria gipanampon nga walay buling sa sala. So atong hinumduman nga naman ang pagpanalipod sa atong pagtulunan sa simbahan kay miingon madayon sila nga sa Roma 3:10 walay usang matarong buot ipasabot nga si Santa Maria kay tao man nahitaptan sa sala. Gidasunan matod man nga sulat ni San Pablo sa Roma chapter 5 verse 12 nag-iyon nakasulod sa kalibutan ang sala o ang sala nagdalag kamatayon busak may kailap ang kamatayon sa tibuok katawhan kay nakasala man. So di mudo kay wala man napahigawa si Maria na apil sa sala. Dahil tubag na to ang mga kaigsunan nga sa sinugdan sa pagpakasala sa tao pinaagi sa usa ka babae. Pinaagi ni Eva. Gumikan sa ilang sala napukan ang ilang pagtuo sa Dios, napukan ang ilang relasyon ngadto sa Dios. Apan pagbuot usab sa Dios, nga ulion ang relasyon sa tali sa tao o sa Dios nga nabukto pinaagi sa usa ka babae. Ug way laing bayhana kay si Eva napukan naman sa pagpakasala. Di na si Eva ang gitawag Ave Maria. Uwa na gidawat sa mga protestante na mga kaigsunan. Nga naman dili mo dawat kay mao may pagtulunan nga tinuod. Dayon kay si Eva napuka naman matud pa man sa San Lucas 1:28 bisan gani si Anghel Gabriel bingday ug nagpasalamat kang Maria. Unsay ingon sa San Lucas 1:28 maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Ayaw kahadlok kay kahimutan ka sa Dios. Imagine, bisan ang anghel ang Ginoo nahimuot kang Maria, apan ngano man kini sila nangatake sa atong mahal nga inahan. Question na ko ninyo kaugalingon. Pamaladungi. Labi na gyud dato mga Katoliko kay usa na sa mga pangatake nila. Na kung di na tabagon ko na sila sakto. Dahil gidasunan pa nga ang iyang pagkawalay buling sa sala nagipili na sa Dios. Nga naman, batod pa man sa sulat sa Kaalam 1:4, ang kaalam sa Dios dili mo puyo sa kalat nga naulipon sa sala. Sa tao nga naulipon sa sala. Buti pa sa ko gipahigawas. Unya sa Jeremias 1:5 nga nag-ingon, sa wala po ikaw lalanga, o sa wala po ikaw mataw, gipili ko na ikaw aron mahimong propeta sa tanang kalusuran. Buot sa Ginoo nga ang papel ni Santa Maria gihawas sa sala. Gipahigawas siya sa sala nga naman kay diha man makuha unod ug buko ang muluwas
sa tao na puka na sa pagpakasala. Dayon, adunay duha ka matang atong hinumduman. Adunay duha ka matang ang kaluwasan nga atong maangkon sa tao. O siguro ko, wa din nilang pagtulon-ana. Nga naman, unang kaluwasan nato magigitawag og preventive way of salvation. Unsay preventive way of salvation? Buti pasabot gigiprotektahan kada daan nga way sala nga mo tapok kanimo. Panalitan ba una kay batang gamay aron di mahulog sa hagdan imong butangan alihanan sa samang paagi nga ana usab si Santa Maria. Di panalitan na siya sa grasya sa Dios aron di siya matabtan sa sala nga naman. Kay ang kaalam di man puyo sa tao nga naulipod sa sala. Ikaduha, ang gitawag nato restorative way of salvation. Ano sa restorative way? Nga gihawas ka, gikan sa pagpapasala, gibag-o ka, gihugasan ka, o naangko nimo ang kalibyuhan sa imong kaugalingon o sa imong kalag. So wala man nila. Ikuridas sa nila. Sunod, na ilang pagsupak o pagpangatake na to, nga si Jesus, adunay mga igsuon. Buot ba'y pasabot, nga si Maria nang anak pagkunukotro. Pag-sure mo rin na. So tubag na to. Kay si Maria, kuno, si Jesus, ano na yung mga igsuon. So dili lang nato sabton ang pagtawag sa mga Hudiyo o mga igsuon. Dili ito sabton na unod doon nga pagka-igsuon, kundi relasyon. Parehas kayo ito nato sa mga natong kaugalingon nato karon nga sister and brothers of Christ, buot kay pasawag igsuon tag Kristo sa unod. Di inga na usab nga ang relasyon nato dili unod doon kundi dili ang relasyon nato tali sa atong pagtuo kaniya. So sa Genesis 4:16 si Abraham ingon si Abraham siya kumangkon nga silot kay kini silot pag kumangkon ni Abraham giingnan niya silot og igsuon. Dili igsuon sa unod kayo, uyuan man niya si Abraham. So, kung atong uyunan, na kung si Maria, nanganak pagdaghan, si Jesus, ano na ba yung mga igsuon, nga no magiging mga tawanan, ilan ba yung pakabay ang Doctor de Santa Maria? But may pasabot, nga nawa, kay naama sa Biblia nga, sa Marcos 3:31, matto pa man sa hiling niini, ang mga inahan o ang igsuon ni Jesus. Marcos 3:31 atong basahon. Unya miabot ang inahan o mga igsuong lalaki ni Jesus. Dito sila sa gawa sa balay, nagpasugo ug buot sila magkikita kaniya. Sa 32, usa ka pundok sa mga taong naglingkod libot kang Jesus ug miingon sila kaniya, ang imong inahan o mga igsuon at tuwa sa gawas o buot sila makikita kanimo. Period. Nganong di man tiwason? Dili nga tiwason at dili masakpan ay ilang kinaptapan. Ato itso sa 32 og si Jesus mitubag. Kinsa ba ang atong inahan o mga igsuon? Sa 24, unya mitan-aw si Jesus sa mga tao o nag-alirong kaniya og miingon, ania nga atong inahan og maigsuon kay ang nagtuman sa bisan unsang gisugo sa Dios kaniya akong igsuon og akong inahan. So lindot kay pasahig giputo nila aron mapasuod nila sa ilang pamahayag nga kontra nato. Di nila itso kay mabuking man. Tiknok ha? Uni kasagaran mahitabo. Dayon kung ato yung uyunan, tumatod pa sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Corinto 15:16 ingon, o niya, usa kay gayon sa pagkabanhaw na ni Jesus, usa kay gayon nagpakita sa Sadusi o sa 500 niya kang igsuong lalaki. Uy, matabang man ang utong sa sabay 500 na po, usa man na isda na namihon. Take note ha, imagine, o giunsa, pagdaot, kung di at utubag, kung ano sila sakto.
Padayon ta. Dayon ang una ay sunod nga ingon sila nga si Jesus wala ang kahod kang Maria nga naman. Kay si Maria kuno giingna na ni Jesus og babae. Na ila na yung kutloon o kuhaon nga ang sa San Juan 2:11 nga ang katong kasal sa kana nga samtang ang tagtungod na hugdan sa bino. Unya may ingon sa Maria ang tagtungod wala na bino. Higtubag si Jesus unsa may imo o unsay ako. Buti pasabot nga dili pa nito mo'y tukpang higayon nga si Kristo nga iyang anak magbuhat og unang milagro. Nga naman kay wala pa hingabot ang iyang panahon. Apan nagkabalibat pa si Jesus? Wala. Wala siya hingabalibat sa hangyo sa iyang inahan. O ang tubig nahimong sa lamang kalami ang bino. Apan kung ang mga kaigsoon atong gawas na sa simbahan Katoliko husganon gayon nga mutahod sa iyang inahan nga gitawag og babae. Kay sa kultura sa mga Hudiyo, ang babae mo ni pagtahod nila o pagtawag nila pinakataas niya sa tuamang kong hubad, labi na istibuhano, babae ultimo, wala kaliber na nato. Apan ingon ka sa mga Hudiyo, woman, ang pinaka-gipresentahan, ana, ang pinakataas na pagpasidong o pagdaig sa usa ka tawo. Dayon, kay gusto kang tahanong kahimtang nato, ikaw ka nga anak, ikaw ka nga inahan, dili tahuron sa imong anak, unsay bation nga ikaw ginikanan. Sayod ako, nga daghan nato, labi na yun sa makaigsoon natong mga dili na Katoliko, na naamo po yung mga anak. Kung mga anak, pusukol sa mga anak, dili mo tahod, ang imong anak, dili mo tahod ninyo sa ikaw nga inahan, unsay bation na ikaw inahan. Sa samang pagkaagi nga si Jesus ato usang gaigsuon, si Maria ato usang natong inahan. Kung ako na Jesus umot na lang kundi mo butahod sa tong inahan. Di ay dayon ang imong inahan, kamayon ang imong inahan, unsay bation nimong ikaw ang anak. Siyempre ang iyang anak dili malipay. Sunod sa San Juan 9:26 miingon si Jesus, babae ani ang imong anak, babae ang gisgutan na. Unya miingon sa siyang tinunan, ani ang imong inahan. Nganong babae, kapilang gibalik ang babae. Tungod kay ang babae sa Genesis 3:15, adunay panag away tali sa kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Ang kaliwat sa bitin magapaak sa tikod sa babae o ang babae o sa magadukpok sa ulo sa bitin. O ang opisyal nga gigamit babae ang hinungdan nga mumudukmok sa ulo sa bitin. Sa Genesis 3:15 bitin pa iniskutan. Apan sa pinadayan 12:1 brago na nga naman perti na nilang daghana dagsaway sa atong mahal ka inahan Birhen Maria. So kining magpamatuod usab nga gitukyan sa tinud-an si Santa Maria kay inahan. Dinhi usab na pasahe sa mga bersikulo nagtug-an usab nga si Jesus wa giwilaing igsuon. Anong way laing igsuon to na pa sila igsuon ito ta ibilin sa igsuon. Apan ibilin dato sa tinud-an nga naman kay si San Juan pinakasuod sa dughang sa tong Ginoong Jesucristo. Sunod nga ilahang pangutana kung pagsupak nga dili tinuod si Maria gipasaka sa langit lawas o kalat. So nga naman kuno nga dili man nila dawaton, dili nila madawat tungod kay si Santa Maria mo may reyna sa tanang mga santos. Kung atong hinumduman siguro samtang nagdupa ang iyang anak dito sa krus, adunay duha kiisig kakili niyang gilansang usap mga kawatan ug tulisan. Unsay ingon ni Dimas, ingon siya, Jesus, kung maghari ka na, ayaw ako kalimti. Hinumdumi ako, Jesus, kung maghari ka na. Unsay tubag sa tong Ginoong Jesus, karon dayon, kuyog ka na ko sa tong paraiso.
pagkadako niya insulto sa iyang inahan, nga gibanhaw, gipakuyog sa kingharian sa Dios, ang kawatan o tulisan, ayang inahan, gipilig nga to sa lubnganan. Dako ting insulto sa inahan. Ang tulisan giluwas, ayang inahan, gipadukta sa yuta. Muna, sa pagtulunan, tundugma sa pagtulunan katoliko, nga gisibariya, gipasaka, langit, pasaka sa langit, lawas o kalang. Sa samang paaging ana usab ang pagkabanhaw ni Kristo. Gamatod pa man sa tradisyon, may problema di mga tawanan pwede pumuto og tradisyon. Biblia ra gyud, mo'y tuhuan. Kuha na way Katoliko, way Biblia mabuhat. Depende sa Biblia ba? Nya, di inato malilong dito sa tradisyon o mga kasaysayan na si Santa Maria ni Piyong, ni Pahuway. Di namatay malipayon. O niya ang mga balaod sa Hudiyo, dito man ilubong ang ilahang pataylawas sa langog yungib. Gitawag ng katakum o katakumba. O di ilunod ka dito, siliyuhan ang maong lubnganan. Hingabot o sakat niyang tinunan ni Jesus, si Tomas. Gagusto siyang makikita, bisan usa na lang sa iyang inahan. Kaya naulahi man si Tomas. Gipananghid sa gobyerno na abrihan o balik ang lubnganan ni Santa Maria o dito na pruibahan nila nga wala na lawas dito. Gibanhaw na, gipasaka siya, lawas o kalang. Sa kakaingon na nako na insulto gikay sa inahan. Nga padangat niya sa kamayaan o sa paraiso ang kawatan unsa makaiyang inahan. Nga naman, si Jesus dihaing kuha unod o bukog sa iyang inahan. Dihaing kuha o dugo nga mga ipaagas dito sa cross. Kung may paghugas, pagbalik niya sa relasyon nga nabukto tali sa tao ug ngadto sa Dios. So magaigsunan, di wa ta masayop nga ang pagdayeg nato kang Santa Maria kanunay nga naman kumpleto tang Katoliko. Aduna na tay amahan, aduna na tay igsuon nga si Jesus, aduna uto sa inahan nga si Santa Maria nga andam unyang masupupo sa iyang mga anak panahon sa iyang pagpanginahanglan. Nga naman kay matod pa man sa 1 Hari 2:19 nga ang paghangyo sa inahan dili gud pwede kabilibaran sa buutan niyang anak. So imagine, muna ang pagdebosyon nato Santos Rosario pinungod kang Santa Maria, dako kayo kahimuan nga naman kay si Maria. Adunay daghan nga panghitabo nga si Maria nagpakita. Nagbilagro. Daghan kay kahigayunan ni ana ug isaksihan sa kadaghanan usab. Muna nga usbo nako nga nato mga Katoliko, hukto nato ang pagtuo, hukto nato ang debosyon. Din tambong tago sa mga pagkulunan sa simbahan aron di ta mahiluan ana nga gasuroy ra gid tang kasi sipit ug Biblia eskwela na kunong kaburan pastor na wa ko nang daot pero may tinuod hagit nato dinhi nga ang pagkinabuhi nato nga matarong ano na ata sa grasya kay ang grasya wa na may sala ng butabot nato wa na sala kay gayunan sa sala kay napuno mata ana mata sa estado sa grasya. Daghang salamat sa pagpaminaw magabiin atong tanan. Daghang salamat Radyoy Lakang sa imong pamahayag. Maigsuon dili nato langayon karon gabion nato natay atong kauban kanhi ni siya dili Katoliko, inborn gid ni siya. Nagdako nga dili Katoliko nga niabot yung punto sa iyang kinabuhi nga iyang napamalandungan ang pagtuo hangtod nga nakaamgo siya og mibalik ni uli sa simbahang Katoliko. Muhatag siya karong testimony karong gabi una sa iyang kasinatian sa iyang kinabuhi ug ato siyang pamation o pamaminaw nato siya. Atong sugaton sa masibang pakpak si Sister Eileen Bala. Mayong gabi kayo sa tayong tanano. Ako diyan si Eileen Bala. Then, sa una, involved ko nga Assemblies of God. Gabata ko nga
naagid mi sa assembly kaya ako ang mama o papa naagid sila sa Assemblies of God. Dayon ang nahitabo sa akong kinabuhi mangutana mo kung nganong na ako karon kay ang ako magumbana Katoliko. Dayon dili man siya nagsige jud ko panalandong sa akong kinabuhi ba kay mahimo manggod kayong gubot para sa amoa nga di man gyud siya mosunod nako. Dayon isip kay iya kong asawa ako siyang gikuan ning nangutana ko niya dahil sa pagtulunan sa Katoliko. Unya kaya ko pong bana dili pud lagi pigsimba naabot sa punto nga dili siya katubag sa akong mga tangutana nga ako gikaligdan sa akong kinabuhi. Then ang akong gibuhat mao gyud nga kanang nituon ko sa kuaning simba ko pero gay na akong simba murag di pagyud ko kasabot kay nagbata man ko nga naami sa kuan nagsige man mig kanang simba sa Assemblies of God di gyud ko makasabot kung unsa ang kuan kanang hisgutan sa bahina ng sa misa. Doon na nagkawat ko na malandong gyud ko sa kong kinabuhi nga Lord unsa man gitinuod nga untay mo hakong lamdagan sa kong kinabuhi nga makasabot ko sa wano nga pagsabot kay sa tinuod lang gadako ko nga kanang nagbase ra gid mi sa Biblia nya sa ato biyang pagtuon sa Biblia nagkinahanglan biya gid taw kanang mas lalumpa nga kanang pagsabot bitaw kay dili man gud na nimo masabtan siya kung kanang di basahon lang nimo dayon kuanyas kaugalingon nimong interpretasyon murag kulang gyud how ang simong kasing-kasing. Then nagsige ko pumalandong sa Ginoo gani usapod ko nga mo ang una nako sa akong kinabuhi nga nag-akusar gyud ko sa Katoliko kay sa una kanang ug makakita gyud mig santos dili gyud mo kanang makuan ba kay Dios pero sa hinay-hinay ako nang gisabot nga nya hantod karon murag nagdoubt ako sa akong kinabuhi kay ang kuno na ko nga usapod ko nga nakapasipala sa tuan sa mga larawan kay nagakusan niya sa ato dayong pagtuon kinahanglan gid ta nga mas mutuon paglalom dinang akong gibuhat kanang nigsimba ko then kay mangutana ko sa kong bana dili pud siya makatubag kay dili pud siya sigig simba unya kay nya akong ugangan pod murag dili pud siya makakuan niingon siya nako nga mo simba ka dito mangutana niya gipanglikamutan ako sa akong kinabuhi nga unta makasabot ko sa yano. Then 2016 nabunyagan yung ko sa kanang sa Katoliko niya kuno nako katong pagunyag dito sa Katoliko murag wala pagyud kayo sa kwaba kay murag wala pagyud kayo ning tuhop ang pagtulunan bitaw. Then ang akong gibuhat nga giparingkamutan jud ako sa akong kinabuhi nga unta akong masabtan. Then naabot si Father Jos Cadorna diri sa Pitubo nagdako kay pasalamat niya kay maningkamot jud ko nga makaapil sa iyahang katong first sa limang doctrinal niya nga gihimo diri atong August 23 to 25 dili ko kalimot ana kay dihang kanang mga adlaw diha jud ko nasaktuhan kay instead nga mangutana ko ang ako pangutana dili na nako mo pangutana kay tanan naman iyahan namang gisaysay tanan munang dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga sa hinay-hinay gyud nalingkamot pagid ko nga unta kanang makakat-on pa jud og daghan kay na-realize jud nako nga kini gyud ang tinukod ni Kristo kay naamang kanang makuan gyud nato nga naagi mga tuwailhan nga kini gyud nga simbahan wa gyud niya gibiyaan bisan gani og mga kuan ang nagdala pa na si Kristo gyud nagpabiling gyud ani nga simbahan mao na nga dako kay ko pasalamat sa Ginoo padayon ko nalingkamot nga unta mutuon pa don makasabot gyud sa unsay kuan sa Ginoo nga unta sa akong kinabuhi
nga daghan paunta kog makatunan bahin sa pulong sa Ginoo nga kana bitang matugkad kay kung mutuon man gud ta nga dili bitaw natong matugkad sa akong kinabuhi murag haw-ang manggod. Dili ako na realize nga kung mutuon ta unya na ay pasukaranan murag bitaw matakbo kasi kung kinabuhi nga ay tinuod di ay kay naagid kay makuan sa imong kinabuhi ba nga naagid kay kapasikaran gyud nga kini gyud di ay tinuod gyud ay nga gisulti. Unya kay then masabtan gyud pud nimo sa ano ning mga pagsabot ang bahin sa Biblia mo biyang usahay ning magkuan si Padre makapangangha ko nga ay ngan ana di ay kay kuan sa doktrina sa simbahan para nako perfect gyud ang tanan niya kana bitaw dili na kaingon nga kanang makulangan pa kay ang tanan bitawhan ay naunya para nako ako po nagpadayon pagipod ko sa pagtuon do nagpasalamat gid ako sa Ginoo nga naabot ko ani nga pundot then ako jud pong iangko sa kanunay nga unta po ang akong mga binikanan kay wala ko sila pero akong papa kuan siya kanang Katoliko siya daan then na-convert lang sila sa Assemblies of God year 1990 unya kay ako natawo ko year 1994 man so ito na gid mi nagdako sa Assemblies of God. Doon na ningkamot jud pud ko nga kanang unta sa hinay-hinay masabtan jud nila gid pud sa ano nga sa pagsabot nila ba nga matugkad bitaw gyud kung unsa gyud ang simbahan nga gitugod ni Kristo. Then maura pud to ang akong i-share ninyo karon nga kagabion ug mayong gabi natong tanan. Dahil salamat Sister Aileen sa imong testimony. Naupunta nga makapadasig ko ni sa uban, no? Mga kaigsunan, nagkataas ato oras. Di na to lang ngayon ang musunod nga mapamahayag karong gabi una ang may tungod sa kaluwasan atong sugaton sa masipang pakpak si Brad Tito Papilero. Salamat kay Dre, salamat usab sa mga Katoliko nga nasa palibot. Ingon man sa akong mga kauban nga safety. Ingon man sa atong mga igsoong dili Katoliko nga naminaw karon. Nga maminaw ta dahil atong timbang-timbangon kung asa bagay husto. No? Anaan nato ang pagtimbang-timbang kay lisod man kayo pugso nato atong kagalingon. So pinahinay ta nga mamati atong timbang-timbangon. Asa man gyud sakto. So ang atong iskutan karong gabi una mao mga ang relihiyon kung tinuhuan makaluwas ba sa tao nga mabato niini. Matud pa kada ta makadungog ining mga bisan asa ko nga mangutan na Brad. Tinubang tinuod ba nga ang relihiyon makaluwas sa tao? Muna mga pangutana nga naa sa mga katawhan nga aduna pay mga question, mga questionable sa mga panghuna-huna. Kaya kasagaran manggod ang tubag sa uban, ningon man, ay kabala ka, Brad. Tanang relihiyon parehas ra. Then hatagan ni sa analogy, sama kuno sa ulan, inigbundak sa ulan gikas bukid, mudagay-day paingon sa kasapaan. Unyang ang sapa, asa man paingon ang tubig, paingon ras dagat, inana ko nga relihiyon. So wala kinahanglan na ang reliyon. Ang kinahanglan kuno sa tao, sa kaluwasan, mauora kuno ang wala na kuno kinahanglan ang reliyon sa kaluwasan kundi ang pagtuo o pagbago. Mo ni atong hisgutan karon kini pagtuo o pagbago kung unsay kalambigitan sa kaluwasan sa tao. Sa hinali nga pagpamalandong, murag pagkayon sa tanga, murag pagtinuod nga naman, naamang sa Biblia ako pumabasa. Nga magpunang gikinahanglan kita nga naay tao mo tudlo. Magpailaw ta sa gitawag og church magisterium, the teaching authority of the church. Nga naman, naamang sa San Juan 5:24. Kung atong basahon nag-ingon nini. Ang tanan nga nagtuo kanako dili na siya hukman pa. Kaya ang nagtuo kanako makaangkon sa kinabuhing dayon. So ito pa, kung konklusyon ta kung kita magbasa ani. Dili na hukman kuno. So ito pa, maluwas. No? Nabahin sa pagpako, si San Pablo po, nag-iskot nini. Dahil sa episode 4:22.
nga kinahanglang bag-uhon ninyo ang inyong kasing-kasing una-una. Isunod ninyo ang bagong tao diha sa kinabuhing matarong ug balaan. Mao ra sa tagtinuod paminaw no kun atong kuan paminaw nga unsa man toy kapuslanan sa imong pagkakatoliko kung naglunang kasalanan. Way nada. Kinahanglan pag-uhon ang imong kaugalingon. Pero kung atong basihan ang tibuok na mensahe sa Dios nga sulat sa Biblia, mingon kita kanang ilang gisulti dili kay tinuod. Nga naman, ang pulong nga ilang gikot sa Biblia tinuod to. Asa may dili tinuod ani? Ang ilang giingon nga katong pulong nga ilang gidugang. Nga gidugang nila sa kaugalingon nilang panabot kanang self-interpretation. Matod pa sa unang 2 Pedro 1:20, unsa may nasulat ito? Apan abaw sa tanan lab hinumdumi kini. Walay si bisan kinsang makasaysay sa mga propesiya sa balaang kasulatan pinagis kaugalingon panabot. Tan-awa bitaw nga gipasagdan nanay kaugalingon nga panabot sa diwa sa ecumenism. Puti na nagana na to, 48,000 na tungod sa private interpretation. Na wala na gi-allowed ang mga private interpretation, kinahanglan magpailam ta sa simbahan nga may otoridad. Na muna ugaling lang kung ang sayop isagol ganis tinuod, kung atong paminawon mura sa tinuod, kung atong paminawon. Kung sa man ang kinatibuk-an nga mensahe sa Dios, kung maghisgot kita sa reliyon kung simbahan nga yung gitukod, nga mooy iyang ipasatupan aron kita maluwas. Ug asa man kini ato mabasa, naa sa Salmo 127:1, nag-ingon dito, gawas kun ang balay tinukod sa Ginoo, kawang lang ang kahago sa tao. Nag-iskot yak balay. Nga unsa maning balay nga ang Dios gayon magtukod. Matod pa sa 1 Timoteo 3:16 at ang balay mao ang iglesia o haligi sa buhing Dios. Nga unsa man kini iglesia, mao kini gitukod niya sa Mateo 16:18. Mingon atong Ginoo at ila ng amar nalak natok ipa wala lahat ikipa ignobility. Tukuron to ang atong simbahan. Ikaw Pedro ibaba ning bato, tukuron to ang atong iglesia. Nga kanang gisgutan diha nga iglesia dili na mao ang itawag og kanang balay nga atong giampuan, kun dili mga katawhan nga pinili sa Dios kanang gitawag chosen people of God. Mo na gisgutan diha. Ngani so dinhi nato maninaw nga ang simbahan di ay dili kay ang tanang reliyon parehara. Kay ang timbahan nga simbahan o reliyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo lahi kay sa reliyon o simbahan nga gitukod sa tao. Samtang ang sa atong Ginoong gitukod makaluwas, ang sa tao dili. Ang simbahan bahin kuno sa pagpag-o atong isgutan kini pagpag-o ra. Kini ang gisulti ni San Pedro. Unsay ang isgutan dinhi. Unang Pedro 1:23. Kay kamo gipanganak pag-usab dili pinaagi sa tao, kun dili pinaagi sa buhi ug walay katapusan pulong sa Dios. Nga unsa may gipamulong sa Dios? Matod pa sa San Mateo 28:20, tudluin sila sa tanan nga ang inyong nakatunan diri kanako. Tudluan di sa tanan, dili kay mupuglit-puglit talag kapitulo o bersikulo dayon atong puy-an, dayon mo deklarar tang luwas na. Sayop nga mga katarungan. Ngano man, unsa may tumong sa atong Ginoo sa pagtukod sa iyang simbahan o reliyon nga iyang gipatukod. Ningon dinhi sayon ra ba? Ningon diha sa 1 Pedro 2:21. Mingon ang atong Ginoo, mingon dinhi. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos kay si Kristo nag-antos man alang kaninyo o naghatag og hustong panikinan aron inyong sundon. So, ang pagsunod nato sa dalan pud simbahan o iyang reliyon nga gitukod dili lunlon kalipay aduna say mga kasakit kay gitawag man kita aron mag-antos. Unya dili sayon ngano man ningon dili ta mo deklarar nga ana okay na ta
Nga naman, imingon dito, matod pa 2 Corintios 5:6, busa pa sa ligon kita kaayo. Samtang ania pa kita nining lawasa, unsa man kining lawasa nga nagsuroy-suroy pa diri suba. Halayo pa kita sa puloy-an as Ginoo. Imagine, samtang ania pa kiting lawasa kining atong gigamit karon. Halayo pa kita sa puloy-an as Ginoo. So dili pataluwas, dili ta mo konklusyon nga hingpit kang naluwas ano man. Na pamantan ning kalibutanan. Ug atong ipadayon sa size ngadto sa 10 minutes kay kinahanglan mo atubang kita kang Kristo aron niyang hukman ang tagsa-tagsa. Hukman sa iyatong nabuhat maayo man uda-utan. Ang pangutana asa pa mo nagtagbo ni Kristo? Miingon ka naman luwas ka sa kagalingon. So gikinahanglan ang reliyon alang sa kaluwasan. Matod pa sa Efeso 5:23, si Kristo ang bana mo'y ulo sa iyang asawa ug si Kristo mo'y ulo sa mo'y ang lawas sa iglesia ug ang iglesia mao ang lawas. Nga siya iyang gisaanan kag siya ang manluluwas sa iglesia nga mao ang lawas. So gikinahanglan di ay nga musulod ta sa relihiyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo sa tinuhuan nga iyang gitukod aron ta maluwas. Unya, dining bahina, kabubuton gid sa Dios nga diha ka magpasako. Bahin sa reliyon, kining pulong nga langyaw nga gikan sa religare. Tubahin pa pagbukos, pagbukos sa nabukto nga relasyon tali sa binuhat ngadto sa iyang magbubuhat. Binuhat ganit itang tao o ang magbubuhat mo ang Diyos. So, ang reliyon guys, pagbukos, pagbalik. So, kung wala kay pagtuo, wala sa kay reliyon. So, gikinahanglan nga doon na tayo reliyon. Unya, si San Pablo, ningon siya, aduna pa'y reliyon nga iyang ipasakupan. Matod pa diya sa unang Timoteo 3:16, walay makalimot kung sa kadako ang tinago diha sa atong reliyon. Kung sa San Pablo, naa siya reliyon ipasakupan. Unya, nga naman, tungod kay nasayod si San Pablo, unsa may hinungdan o samputanan sa tao nga dili ko pasakop sa reliyon gitukod sa itong Ginoong Kristo. Matod pa sa Sirach 41:8, kamong silutan, kamong mga tao nga wala yung reliyon. Nga mibiya sa balaod sa halangdon nga Diyos. Naay kunoy mibiya sa relihiyon nga gitukod sa atong Ginoo, mibiya sa balaod sa halangdon nga Diyos. Naay mibiya, nakita man ang mibiya, matod pa sa unang Juan 2:18-19, gikan na sa atong pundok, apan maniya sila aron magpakita nga sila dili atong kauban. Kay kung ato pa silang kauban, magpabili kita siya uban nato, apan maniya sila aron magpakita nga sila dili atong kauban. Munay panagna palandaan, munay katumanan nga dunay mamiya gikan sa iglesia sa reliyon nga iyang tinuruan nga iyang gitukod. Nya unsa man ang gamito na unsa man ang mamiya, insa man ang mamiya. Matod pa sa gamito na to ang mga referensya, standard references ningon ito sa Young Student Encyclopedia Volume 17 pahina 2024. Aron mahibaw na to kinsa naming gibiyaan. Ningon ito, for the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians belong to one church and no other than the Catholic Church. Muna ang gitukod sa itong Ginoong Kristo. Nga gibiya. Kunya, kung mabiya ka, kung saan mo na ito pagpabalik. Matod pa sa Hebreo atong basahon, sa Hebreo 6:4, ningon dito, kay unsaon man, kay unsaon sa paghinusul, pag-usap ni atong namiya, kaniadto diha sa kahayag sa Dios. Nakatilaw sila sa gasa sa langit kung nakadawat sa ilang bahin sa Espiritu Santo. Sa 5 gikan sa ilang kasinatian, hibalo sila na maayo ang pulong sa Dios. Ug makatagamtam sila sa gahom sa umabot nga katuigan, apan namiya gyapon sila. Dili na mahimo ang pagbalik kanila pagnuso kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Inana ang resultas mamiya, no? Na hibaw na to nga sa San Pablo duna siya relihiyon. Duna siya katapos, duna siya
relihiyon kay pasakupan. Matod pa, unya, kung nana kay relihiyon, unsa may imong buhaton? Kung nana kay relihiyon, matod pa sa Sirach 1:28-30, ningon dito, pag matinumanon diha sa pagbansay sa imong relihiyon, sa pagsimba nimo sa Ginoo, himuak kini sa tibuok nimong kasing-kasing, pagmatngon may tungod sa imong isulti, o ayaw pagpakaron ingon, ayaw pag ginarbuso, tingali unyag mahulog ka og maulawan. Ang Ginoo magpadayag sa imong mga tinaguan, ug magpaubos nimo atubangan sa tanan dito sa sinaguga. Tungod kay wala ka moadto dito uban sa pagtawag sa Ginoo, kundi uban sa kasing-kasing nga puno sa pagpakaron ingnon. Mo na resulta. So importante din nato ang relihiyon sa atong kaluwasan. Usa siya kakahimanan nga dito ta magpasako. Apan huna-hunaan ninyo karon kung kanang inyong ipasakupan, mao pa na ang gitukod dito sa 33 Anno Domini. Muna inyong hinunduman. Kung inyo nang makitaan, kung inyong madiskubre nga, dili na mao, hinay-hinay na mo lakang, balik sa simbahan, magitukod sa itong Ginoo nga, iyang gisaran, akong pagalos. Dili na ko putot, o gibalik na ko ni Padre. Salamat Ratito Kapilero sa imong pamahayag. Tingali, di na to langayon, masig doon na yung mga pangutana nga itong ipasupot. O kinsa itong dunay kasibot niya mo dool diri, personal pangutana, welcome sila, no? Walay pangutana? Wala? Ah. So, mo na'y angay na itong timan-an nga daghan kay mga panudlo kunya mo gamit rag Biblia nga mga sukaranan sa ilang panudlo bunga na po sa ilang kagalingong panahon. Kining relihiyon nga gisgutan ni Ratito Kapilero, ang relihiyon kini nagtumbok sa inyong kapungag kaluwasan. Ang kaluwasan nga atong mabatunan nag-agad sa atong kadugtungan ni Kristo. Sa ganit, kadugtungan nato ni Kristo. Muna nga, ang relihiyon, dakong instrumento makatabang tungod kay kini naghisgot man og kadugtungan sa Ginoo ug sa tao diha ni Kristo. Munang dili maayo nga iratsada tanan nga ang way relihiyon makaluwas. Doon ay relihiyon nga giluwas kadtog makaluwas kadtog yung gilapit sa Ginoo. Nga mao'y makapalig-on sa kinabuhi sa tao ug mao'y makahatag kanyang kasibot nga siya magpabiling mahiusa ug madugtong sa Ginoo. Ug kining maong relihiyon naa diha nahilambigit ang mga sugo sa Dios. Ha? So kung inyong basahon ang Ezekiel 18 versikulo 27, ang relihiyon ug tinuhuan nagpasabot sa mga sugo sa Dios. Kung gusto kang musamot ang imong pakikiusa sa Ginoo, iyang inyong akong tumanon ang iyang mga kasuguan. So kadtong nagtuman sa mga sugo sa Dios, mao kadtong mga tawo dunay kadugtungan sa Ginoo ug mao nay relihiyon. Dunay panaghiusa ug kini mao ni gitudlo sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Kay ang simbahan mao man ang haligi kataguranan sa kamatuoran. So gani, relihiyon mao ang atong kadugtungan sa Dios nga diha gilangkuban ang pagtuman sa iyang mga kasuguan. Apil na niini sa iyang mga sugo mao ang pagtabang sa atong isig katao. Muna kung inyong basahon ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 26 katos 27, usas konkreto nga timaan nga ang tao dunay kadugtungan diha sa Ginoo, milambo sa iyang pakirelasyon sa Dios, nagtud pagkasulti diha sa iyang tinuhuan. Mutabang gayud sa isig katao. Ilabi na kadtong mga naglisod kahintang diha sa katalingban. Ilabi na panahon kaniadto ni Kristo sa mga apostoles. Matod pa sa Santiago 1:26 katos 27, priority ang pagtabang sa mga byuda o mga hinikawan.
Sumao ni ang mga balansa yun na nagtumbok o nagsaysay mahitungod sa tinuhuan o relihiyon. O gani sa San Mateo City 21 matud pa nga pagtuman sa kabuton sa maahan mao ang pagpaila nga usa kini ka relihiyon. Kaya nga naman relasyon man ang relihiyon kung mao kini ang atong hisgutan. San Mateo City 21 kadto magtuman sa kabuton sa amahan maoy tinuod o pagpaila nga dunay relihiyon nga makaluwas. Ug gani sa Santiago 2:19 matud pa nga ang yawa nagtuog nagkurog pero wala matuman sa Dios. Muning atong klarohon nga dunay daghang matuo nga mituo sa Dios pero ang kinabuhi hawa diha sa buhat nga subay sa kabubuton nga makaluwas sa Dios. Munang importante nga kiniday relihiyon na hinambigit ang mga kasuguan, gipanukad diha sa pagtuo o may mutabang sa tao pagbig-on sa iyang paghihiusa sa Ginoo. Munang diha sa pinadayag katong si Lucy, ang katong mga tao nga ni unong gayon sa tinuhuan o relihiyon nga gilatid sa Ginoo. Buti pasabot nga sa ilang kinabuhi sila nagpapili nga mapapusanon ug maunungon bisan pa sa kalisod nga ilang nagian. Kining mga tawhan na gitawag og mga balaan ug mga santos. Kaya ang mga santos mao ning mga tawhana nga mga maunungon sa tinuhuan ni Hesus. Munang sa pinadayag katong si Lucy, nagtudlo og Ginoo nga kining mga balaan mo ning mga tawo maunungon sa akong tinuhuan. Sa ato pa diay mga binati kung magkaigsuunan ang tinuod nga relihiyon o ang atong paghihiusan o kadugtungan sa Ginoo kini makapahimo kanatong santos ug pagkabala. Manang usa ka pundok, usa ka simbahan nga way balaan, way na santos, walay nakadaog ug apil pa na og lumba wa gyud kaabot sa finishing line. Muna nga kinahanglan nga atong susihon nga usa day kalabuan sa relihiyon ug tinuhuan mao ang pagpabilin diha sa pagbalaan ug kini mo'y hagit nga magpabiling maunungon sa tinuhuan ni Jesus. Ug sa San Juan ug sa Jeremias 14:9 gibadlong sa Dios sa tao. Gingnan sa Dios sa tao nganong nagkurog ka man tao sa imong kakusgan tungod kay ikaw di makaluwas. Muna nga nang tinuhuan ug relihiyon nga kunuhay gipresentar nga kadugtungan sa Dios ug sa tao pero minugna og tao, tinukod og tao di na makaluwas. Kaya nga naman, sukwahi man na sa kabubuton nga makaluwas sa Dios. Muna mga binati ko makaigsuunan, ako tamong gipahinumduman nga sa matag karon ug diha ang atong susihon prioridad ang atong kinabuhi. Tanaw nato ang atong pakigilambigit sa Dios kung ini nakadugtong magyud kanunay diha ni Jesus. Kung ikaw nakadugtong diha sa kinabuhi ni Kristo, huro nimo ang iyang mga gipanghimo, ang iyang mga gipagsugo, labi na imong pangitaon o pasakupan ang simbahan nga iyang gitukod. Nga niini mo ay nagtudlo o mo ay magkahati, magagiya ka nato sa pagsubay sa tinuod nga tinuhuan o pakigrelasyon nato sa Ginoo. Manang danay dunay daghang mga tao nga sukwahi ang pangunahuna ug sa gitudlo kay ngano man maingon nga way relihiyon makaluwas. Pero pag-ingon nila nga mituo sila ni Kristo, mutuman sila sa sugo sa Dios, kana nagpasabot nagrelihiyon, nagpasabot nagtinuhuan. Therefore, kumingon kang way relihiyon makaluwas, nagpasabot ni ikaw, wala ka mutuo sa Dios, wala ka mutuo ni Jesus. Manang labing importante na itong ibutang sa itong unahuna, nga atong sayran ang tumong o katuyuan sa mga gibuhat sa atong Ginoo. Kung sa iyang gitukod, kung sa iyang ipanghimo, sayra na to ang prinsipyo sa katuyuan ni Ginoo. Muna sa relihiya, doon ay gitawag o the principle of purpose. Unsa may kapuslanan o katuyuan, munang atong angay sayran. Kay matod pa sa Judas Kapitulo 1, versikulo 10, sayon pagsalikway, pasipala sa butang nga wa masabti. Munang doon ay daghang mga tao nagtudlo nga maingon nga way relihiyon makaluwas, sukwahi o kontradiksyon tungod kay wala man masabti
unsay tumong og tuyo the principle of purpose ngano nga Dios naglatid og tinuhuan ug relihiyon mo nang sukwahe mingo way relihiyon makaluwas pero di ay pag-ingon nila nga motuo Ginoo nakilabigit ni Jesus mudawat ni Jesus nga ilang personal nga manluwas that entails religion kana nagpasabot og relihiyon. Therefore akong balikon kanang ingon nga way relihiyon makaluwas sama ra ni ingon nga ang Dios di makaluwas. Kaya ang relihiyon nagpasabot man og pakigrelasyon sa Dios ug tao. Inaunta nga kining hamubo nga og tinagsit ng mga punto nga mo'y maghatag og lapid giya sa pagsabot nato kung unsay lunsay nga tinuhuan nga tudlo sa Ginoo kanato ato kining masapupo mailhan og mahibaw-an ug may makapadasig kanato sa pagtuman sa iyang makaluwas nga kabubuton. So ato ning tagdon ning pangutana atong i-observe ang house rules nga human sa pangutana mo palayo las microphone ang mangutana nga katulog natagaan nato gigayon nga mo ribat o nya mubaw sa pangutana to human per kaso kung dili ma kuntinto no or matagaan nato kaangayan o nya tagaan nato chance nga makapadaya. Sige. I-mention ng palihog ang Ay, gabi na pader. Gabi na pader. Doon ako isa ka gamay nga pangutana. Aw, dako na ko kay kuan kanang bayan sa 6 ta bagay kanalain ta 6 ta pa usa na atong iluhuan. Pero bayan sa pangutana ko ba nga doon naman ko pwede dili nga sikta nga kada ko nung larawan nga dili ko pampuan ang hinimo ko lang kinurot tao wala ko pangutana pader. So ato ning tinawon niya pagbaton og mga larawan. Dias Biblia dunay duha ka matang ang atong makaplagan nga mga larawan niya. Unang matang katong gidili sa Dios. Larawan nga gidili sa Dios katong larawan sa mga Diyos sa mapananglit sa 1 Hari 11:33 larawan nila ni Simos, Astarot, Baal ug uban pa nga mo'y gisimba nga ingon nga mao ang Dios. So mo na mga larawan nga gidili sa Dios. Pero sa laing bahin, doon ay mga larawan usap ng Ginoo mo ay nagsugo. No? Nga buhaton. Mga manggana nga sa teolohiya, doon ay usa ka prinsipyos teolohiya nga atong angay tamdo, no? Nga ang Ginoo dili mo kontradict sa iyang kaugalingon, dili ba siya mo dili siya mo sumpaki sa iyang kaugalingon. Kung unsay iyang gilatid nga mo'y iyang buot ipabuhat kana dili na niya supakon. Sama panalik sa teolohiya dunay gitawag og potensya die absoluta. Sabi ko pasabot ya. Absolutely ang Ginoo dunay katakos ug dunay kagawasan absolute nga muhimo sa tanang mga butang nga wala masukwahi sa iyang kaugalingon. Muna nga, ang Ginoo nagsuko pagpabuhat og larawan. Doon na po'y mga larawan nga gidili sa Dios. Nga ako nang naminsun sa unahan, pero doon ay mga larawan nga iyang gipabuhat, ibutang dias balay alampuanan, diya sa halaran sa templo, nanas 2 Kronikas 3, versikulo 7 nga to sa 9, nga mag-ampo, mag-atubang gayon sa altar ug halaran. Nga unsa may tuwa dito sa altar ug halaran. Sumala sa Exodus 25, 18 ngadto 22, tuwa dito ang mga linilok nga larawan sa kerubin, mga anghel. O gani matud pa sa Ezekiel 41 versikulo 17, ang templo sa Ginoo dito sa sulod sa maong altar, sa sulod sa templo ug simbahan, dunay larawan sa mga kerubin, dunay larawan sa taong balaan. So kini ang taong dunay kabuot ug dunay kaalam, iyang i-distinguish ang duha, unsang larawan nga gidili ug unsang larawan nga gitugot. Nya bala ang kasulatan man kay atong sundon. So kadtong gidili dili to nato buhaton, apan kadtong gitugot angay to natong tumanon. Mo nang ato ning himuon og evaluation
Ha? Ang mga larawan nga gidili sa mga Simos, Astaroth, Baal, kay bao ko nga itong mga igsoong dili Katoliko, wala ni silang simbahan. Busa nakatuman sila anak. Wa ko ni simbahan Katoliko ning mga larawana. Apan sa laing bahin doon ay larawan nga gitudlo sa Ginoo. Kay mo itimaan siyang buhi nga presensya. Gituman na simbahan Katoliko. Doon na tayo mga larawan sa anghel. Doon na tayo mga larawan sa mga balaan. Pero sa atong mga igsoong dili Katoliko, ang pangutana, doon na ba kayo makitang mga larawan nga balaan diha sa ilang mga altar o simbahan? So kami nung Katoliko nga igo na nagtuman mao ni kanunay gipasanginan. Dapat unta kay Biblia makay tumanon. Dapat matud pa tibuok ka kasulatan angay tumanon kay ngano una linya de scriptura non est omnia. One line of the Bible does not comprise the entire Bible. Unang sakit ug subok kaladungon kay usa ka teksto las Biblia iratsada nga ingon nga mao na giingon ug nasulat sa balaang kasulatan. Pero ang kamatuoran nagtudlo nga dades Biblia duha ka matang sa larawan ang gitugot ug gidili. Munang kitang mga Katoliko mangutana tagbalik. Niya may gitugot. Nga naa magyusimbahan gibutang ng malarawana. Ang pangutana sumala sa Biblia. Kana inyong simbahan ni haon ba sa Biblia nga description nga ang templos Ginoo dunay mga larawan nga bala. So diri ta sa kuandre sa pangutana pinaagig sulat. Duhan o isa ka din. Unsaon man nang naay gibarugan nga relihiyon pero wa kabalo nga naluwas na. Unsa ang dunay gibarugan nga relihiyon? Unsaon man nang naay gibarugan nga relihiyon pero wa kabalo nga naluwas na. Wa kabalo nga naluwas na. Samar na giingon ni Kristo dito sa krus, pasayloa sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Amo nang ang ila na lang konsensya o kinsa nang hitungdan ana o ang Ginoo mo lay katapusan magkonfrontasyon na ng maong kana nga realidad. Kaya naman ang kaluwasan nga gidas Ginoo matud pas teolohiya dunay giingon nga potensya de ordinata. Abot pasabot nga ang Dios mo kalihok dunay mga pamaagi Ginoo nga ingon tampo nga dunay kalabigitan sa iyang mga paghukom ug desisyon nga dili mo kontradict sa iyang kaugalingon. Una nga muna giingon nga ang Dios nalay masayod sama sa tuwa ni Kristo dito sa krus. Pasayloa sila o sila masayod sila gibuhat. Mga tao nga dunay tinuan pero mata wa kahibaw nga naluwas na din. Kurang ingon ana ang tunada pero di ta ka-specify kay naman kun nakuha pa na murag fragmented na bang buak niya kuha po ka nang gitawag o contradictory murag kining pangutanaha bas gitawag og palasi ba palasi gali kana bang dili ang sakto ang sinugdanan niya pagkabot sa tumoy na hiwi sama na pag-ingon niya ang Dios labing makagagahong sa tanan ang Dios dili pamakat pero ang pangutana makahimo ba ang Dios sa 2 plus 2 equals 5 ug makadaog ba kasi dako kay bato nga di makahimo sa dako kay bato nga di niya madaog mora na pangutana ha Why follow up? Signa kay follow up. Ay lag ka kuan. Alag. Wanay follow up? Sige daw. So ang pangutana niya Dre, ang iyan lang gihunghong sa kuha, mahitungod kini sa bunyag o bautismo. Oh. Ngano daw nga kitang mga Katoliko mamunyag pa kitag bata nga wala pa kinisala. Nga naaman sa Biblia nga ang bunyagan kato daw laging nakabato na og unsay sala o kabalo na maghinulsol. Okay. Basa ko ng Marcos 16:16 ang maghinulsol ug magpabunyag maluwas. Mao man ay basihan. Pero atong mutanaw ulit ang pagtulon-an sa Ginoo. Kaya doon na magoy ka ng gitawag sa teolohiya o Preceptus necessitas. Sa Latin pa, Preceptus necessitas. Unsa nang Preceptus necessitas? Usa ka mando nga ginbut-an Dios Ginoo
nga angay kung buhaton ug tumanon tungod kay kini makaluwas ug usa na niini mao ang bunyag. Ningon si Kristo sa San Mateo 28, 19-20, panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan, iyang ginang mga apostoles. Bunyagi sila. That was an imperative order of Jesus to his apostles and disciples to go to the whole world and to baptize all the people. That was a divine mandate given by Jesus to his disciples. Na kay bunyag, giputan mo na sa Ginoo kay aron maluwas ang tao, ang tumong ug tuyo aron mapasaylo ang mga sala. Kaya ang sala mao man ay nakapauli po nato nga dili kita mahibalik sa Ginoo. Nya ang recipient sa bunyag, recipient dili kanang kinsay angay bunyagan. Matud pa sa San Juan 3 versikulo 5, tao ang bunyagan. Tao, no? Tao ang bunyagan. Nya kanang tao diha generic term na. Tao gali bata, tigulang, tambok, niwang, babae, lalaki, tao man. No? Muna nga ang bunyagan, tao. Ang pangutana, ang bata, tao dili. Hingo mo sa tao ang bata. Ikadua, asa mabasa sa Biblia nga ang bata dunay pagtuo. Kay mo malagi ingon niya ang mutuog maluwas bunyagan. Tubag nga sa teologiyas kinaadman sa Ginoo des Biblia. Dunay daghang mga teksto magprueba nga ang bata dunay pagtuo. Pero dili sama sa dagko. Gitawag ni teolohiya o fides inatus. Buti pasabot image, inborn faith. Usa ka pagtuo nga naas bata nga ang Dios lagi makasabot. Napa na sa Biblia na. Nasa San Mateo 18:6 wala na mayong balita Biblia gatito kay iba na atong laruhon o basa nga sa Biblia nagtukan si Jesus nga ang mga bata do nagipagtuo. Mateo 21 teksto o 18. Oh, 18. Sakto ba? Atong basahon. Ningon din nga og mahitungod ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Mo tawo, klaro kay ani. Kisa nagingon si Jesus. Ingon siya, og mahitungod ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Kinsay nagtuo ni Kristo? Mga gagmayng bata. Kinsay gituhuan sa mga bata? Si Kristo. Sa to kada dunay pagtuo mga bata nga si Kristo lagi magkasabot. Mo na nga gitawag ng inborn faith sa teolohiya. Salamat kay Tito. Sunod nga punto, atong tatawon kay atong tubag mo dinhi atong ning na pagkaon pa ni ayuhon ginatog. Kanang luto ba order ko nga pagkaon. So doon na tayo theological biblical ato isunod karon ang biblical kay human naman ang theological. So bata tao ang bunyagan nya ato nang giliklik ang kasulatan nga ang bata dahil dunay pagtuo karon atong ilion nga diha dahil sa daang tugon ang Dios Amahan namunyag apil ang bata. Ha? Nasa 1 Corinto kapitulo 10 ngadto sa 2. San Pablo nagwali ug matud pas mga Bible scholars kini nga matang sa pagsulti ni San Pablo gitawag ni siya og typology, no? Typology. Bud pasabot panghitabo sa daang tugon nya isubli pagsaysay diha sa bag-ong tugon ug ang kahulugan bag-o nga gikan gayud ni Kristo, no? Nya sa 1 Corinto kapitulo 10 ngadto sa 2 nga ang katawhan sa Israel matud pa mga igsuon buot ko nga inyong masayran nga silang tanan nga mga atong mga ginikanan naihanha sa ilalom sa panganod og silang tanan milatas sa dagat og silang tanan gibautismuhan ngadto kang Moises diha sa panganod ug sa dagat. Now kung imong lion ang Exodus 12:37 ha kay typology man ni typology gali panghitabo sa daan unya gi subli pagsaysay sa bag-ong tugon kining tekstuha naghisgot man is Exodus katong mga Israelita nga milatas sa dagat ug matud pa ni San Pablo gibunyagan silang tanan sa amahan unya og imong lion ang Exodus 12:37 perting daghana pila ka libo wala apila kihap ang mga bata o babae nato pa apil bunyag ang mga bata. So des Biblia klaro kayo nga ang bata dunay bunyag adunay pagtuo nga angay bunyagan kay tawo man ang bata. Munang sa Catholic perspective
ang bata bunyagan tungod kay siya tao. Ikaduha, aron makuha ang sala nga panulundon nga naa sa bata. Kay duha ka matang sa sala, aktual o original. Aktual gali kanang manumbag, mupatay, ang bata wala anak, munang sa Roma 9:11 di kahimong bata anak. Pero dunay sala sa bata nga iyang napanunod sa ginikanan, mo na gitawag og salang panulundon, original. Sa Biblia, kahintang naa mabasa sa Salmo 51:5, mituwaw si David nga diha pastiyan siyang inahan, siya doon na sala. Pero dili aktual, kundili gitawag og original sa Catholic perspective, basis Biblia. Pero atong basahon ang teksto Biblia sa mga igsuon natong dili Katoliko. Kining Buhat kapitulo 2 bersikulo 39, no? Ato ning basahon ning Biblia nga King James Version. Buhat 2 bersikulo 39. Nag-ingon din nga, for the promise is unto you and to your children and to all that are afar off. Oh, ingon din even as many as the Lord our God shall call. Basa ka sa verse 38, ningon San Pedro, Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Verse 39, for the promise is unto you, unto your children. So appeal ang mga kabataan. Ug sa Binisaya pa, kining maong tekstuha, gihubad na og kining tibuok banay, no? Mga igsuon, ingon sa Binisaya atong basahon. Kay ang saad alang kaninyo sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuas sa layo. Gihubad nag anak. Sa ubang hubad, household. Tibuok panimalay. So may itag household, those who dwell as a family under the same roof. Mo nay household, mo nay tibuok panimalay. Una sa Jeremias 6:11, giklaro nga ang tibuok panimalay, apil ang mga bata. Ikanang bata, sakop mo na sa panimalay. Mo nang doon natin daghang kabasihas Biblia. Mo na si Santo Tomas Villanueva niingon, ang sala nga panlundon misulod sa kinabuhi sa bata nga wa say kahibalo. Kinalang tangtangon usab kini sa labing madali, mintras ang bata wala pay kahibalo. Mo nang pinaagi sa bunyag. Anay katapusang pangutanan niya dire. Okay. Di Bangawi Pader. Ngano man ang Seventh-day Adventist nga ibarugan magina nila nga ang baboy dako kay kunong marka nga dili ipakaon. With due respect sa itong mga igsoong mga Seventh-day Adventist, matod pa sa Roma 14 versikulo 17, ang kaluwasan dili na ipanukad og pagkaon. No? Ato ning basahon ang Roma kapitulo 14 versikulo 17. Yang gingarian sa Dios dili kalanon o ilinon, kundi pagkamatarong o pagdait o kalipay diha sa Espiritu Santo. Now, ato ning klaruhon niya. Sumala sa Hebrehanon 9:22, ang tanan gilipyuhan pinaagi sa dugo ni Kristo. Nabot pasabot tanang mga pagkaon, kini pinaagi sa kamatayon ni Kristo, iyang gilinisan o gilipyuhan tungod sa kinabuhi ni Kristo. Ug mo nang atong basahon ang 1 Corinto 10:25, si San Pablo nanawagan nga pwede na kaunon ang tanang pagkaon nga ginabaligya bisan ang mga karne di asbedado. No? Nani sa 1 Corinto 10:25 atong basahon matud pa. 1 Corinthians chapter 10 verse 25. Kumaon kamo bisag unsa nga ginabaligya sa mga baligyaanan sa mga kanunon sa walay pagsusi, no? Sa walay pagsusi niini alang sa kaisipan. Klaro ginagingon sa Pablo 1 Corinto 10:25. Kumaon kamo bisag unsa nga ginabaligya nga mabaligyaanan sa mga kanunon sa walay pag-usisa sa inyong kaisipan. Kayong tanan gilibyuhan as Ginoo.
Gani ingon pagi siya. Nikuha siya pan, nagpasalamat sa Dios. Unya mipikas-pikas ug mihatag siya matinud-an ug miingon. Kan akin yung tanan. Kay kini mauni ang akong unod. Oh. Ang Ginoo pa Ginoo kan-an yun. Unya ikaduha isa, mikuha si kalis ni pasalamat sa Dios. Pag-usap. Unya mihatag siya matinud-an miingon. Kini mao ang kalis sa akong dugo. Imna ni ninyo. Ang Ginoo pag sugo ipainom yang dugo. Ha? Sa ato pa mga binati kung magkaigsuunan, pinaagi sa grasya ni Kristo sa iyang kamatayon sa krus ang tanan gilimpyuhan. Munang kitang mga Katoliko, ako bitaw, kumutan-on mo, Pader, mukaon magkag, anak ko na merkado, Pader, mukaon magkag bangos, ko kaong likuwak-wak. Kaya naman, tanan nga kumpurmi sa mong ginawaan, kana. Kaya naman, ang kaluwasan, naging ngarayan sa Dios, dili na ibasis pagkaon ni ilimnon. Kundili, matod pa, pag kinabuhi, ubos sa mando sa Espiritu Santo. Ang pagkigdait, ang kalinaw, o ang pagkaimaangay. So, mukaon kag madili, dili na mo'y basihas Ginoo malangit magkagdili. Gawas kung magbinuraho ka, isang pusong na kaon ng ihapon, na inom lang ihapon, bisag nahubog na, nahutlok na, kana mo hindi makapaluwas nimo. Pero physically, fundamentally, subay sa makaluwas ng kabubuton sa Ginoo, ang pagkaon dili na mo'y basihan maluwas ang tao din. Napay Okay na daw, Dre. oh. So salamat kayo sa mga pangutana. Doon na pay mangutana lain atong tagdon doon na pamatay nagam oras nga nahibilin. Oh, ugwa ato ning tapuson tingali pero before ta manamilit sa tagsa ato sa ipahibaw nga sa bulan sa Disyembre wala tay public katikisin. Salamat kitong nangutana. Rajin okay boss ngalan salamat kayo. Oh. So akong balikon karong Disyembre wa tay public katikisin kay do na tay daghang mga aktibidades atong simbahan. Una, ug mga adlaw magsugod ng Advent season. Manimbat ang tanan kay Domingo nya human ana magsugod na usab ang misa nobina. Kay magsaulog na pud kita sa atong patron ang Immaculate Conception karong Disyembre 8. So do na tay misa nobina. Yung man ang misa nobina, musunod na, muhunong lang pila ka adlaw, doon na sa putay misa di Galyo. Munang daghang kitang mga activities, munang atong iresyo, mga atong public catechism, puhon malang Ginoo sa Enero na sunod tuig, 2022. Gusto, ganahan pa ba mo nga doon na tayo public catechism din So ato ning ipadayon sa sunod tuig puhon. Ha? Daghan kay salamat sa inyong pagpamati. Ug atong dinaangay nato kalimtan, ato day pasalamatan ning atong mga kaigsuonan nga managalihok dinhi, ang atong mga Catholic Faith Defenders, ang atong Chief Technician si Brad Tinoy Gopio, uban sa atong mga kauban dinhi si Brad Garrick, si Brad James, diya pa si Brad Jungjung, ug mga kauban. Daghan kay salamat. Unya apil po nato si Kuya Jesus kay mo ito nagmuntar sa trumpa, no? Kinsa patuwa na ko ma-mention. Salamat kay ninyo. Unya atong pasalamatan usab. Dunganon lang nato usahon tong pasalamat sa mas pagpakpak. Ang atong mga anak sa Pitugo nga mo gid kauban nato dinhi si Brad Tito Capilero, si Brad Joy Lakang. Oh, salamat kay inyo duha. Unya atong dili angay kalimtan ang atong igsuon si Sister Eileen bala nga mo'y mihatag testimony karong reliyon na alang kanato. Dahil kay salamat ninyong tanan. O kaninyong tanan nga niya din namatik ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Kalihog manindog ato ning tapuson sa hamugo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nga amahan nagapasalamat kami Ginoo nga nakapamati na usab kami sa imong mga pagtulon-an tudloi kami sa pagkamakausano aron sa kanunay kami madugtong diha kanimo ug matudloan sa pagkamasinugtanon